Saka na si James ngadto sa lubi, taas kayo. Paghinay diha James. Taas ka na lubi ha. Tagak niya ng bunga sa lubi. Put na. What? Puyatan. Mana siya og kuha og lubi para buakon. Ang ani niya sa bukid. Pagsaka og lubi. Taas kayo. Ano kataas? Pag hinay James, kitaas kinang lubi ha. Ayaw ganin yung mga lubiha kayo. Dili na ni bahinon. Naghalin ani ditso na sud sa amang sudlanan. Pinapalit na mo ninyo taa. Salamat kaayo. Nakagalingon na dyan. Nanaog na si James. Kuha na siya mga lubi. Kataas ana. Hapit siya lapit sa tumoy atong usa ka lubi. Ano sa mga buko nun? May nalang kapalit buwan. Puat na bidiri sa bukid. Kung magsaka og lubi sa bukid, ya alugiton. Dayon, karong kusog man kay init ay buwan lang sa init, luto na. Pas ana si James. Buwad lang ang lubi kay kusog man kaayong initron. Sigurado kay ning maluto. Lagi pupuan na Maluto na ugma. Grabe kusuga sa init. Kada luto ni. Kaging lubi.